Usa sa mga highlighted nga lugar nga pag-aadtoon og mga pilgrims kaning bukid diin nausab ang naong ni Hesus. Kasi nakaadto na Mount Tabor. Ay duha man kabuok. Congratulations. Ako nakaadto sa ko dito. Nakabisita ko ani. Mingaw man. Daghan mga pilgrims ra. Ana. Ngaigsoon ang pagkausab sa panagway ni Hesus nga nahimong siga, hayag, danag, mahimayaon nga pagkausab. Usa na siya ka inspiration. To inspire, pagdasig, aron nga ang mga tinun-an dili ma-discourage sa umaabot nga agian ni Hesus nga kasakit o kamatayon sa cross. Kay dili sayo noy ang imong mahal sa kinabuhi, kulatahog maayo, papasanon sa cross, hubuan, purong-purungag tunok, punayag latigo, hangtod bitayon sa cross. Nya ikaw nga nagtan-aw nga nagmahal sama ni Pedro, ni Santiago ato dinhing apostol karon, atong patron og ni San Juan og ubang mga apostoles, labaw na ni Mama Mary, dili sayon. Lingya imong tupad. Ingna sugot kag ilansang sa cross ang imong anak. Ingna ba? Nya ugwaga ni anak ingna kanang imong mama o papa ilansang nato sa cross, tiwasono na bitanagnaw. Di gyapon kam sugot oy. Di tam sugot. Daghan kaayong nagsigi og bisita, nagrally, sukad pagyud sa pagka padala ni President Duterte ngadto sa dahig. Daghan kaayong tibuok kalibutan mga Pilipinos na naghimog mga activities to signal na wa gid may kauyon aning inyong gibuhat. Sinako na kuno ang mga messages nga ipanghatag ngadto sa prisuhan. Ang mga buwak na ibutang sa palibot katong labi na tong pag-birthday niya. Truck ba na ang muda, muhipos kay 40 na yung daghana kay gipakita gyud mga tao nga wa gid mi kauyon. Ana. Ya kinsa ra man as President Duterte? Ginoo din na siya. Ha? Dili oy. Malikas gito siya. Rungano man nga daghan man kayong ni simpatiya niya, wa kauyon ani rong pagpriso. Priso ra gay na, wa pa na kulataha ha. Wa pa na purong-purongig tunok, wa pa na ilansang sa cross. Nganong 40 mang daghanang ni express nga wa mi kauyon. Tungod kay secret. Ug mausad ni ang nahitabo ni Hesus. Ngano man si Hesus gidungtan sa pipila, gihigugma sa daghan. Ug mausad ni ang mahitabo nato, mao ni ang gitawag og transfiguration. Unsa man na siya? Unsa may muhatod nato ngadto niining mahimayaong kahimtang, ang pag-antos, ang pag-ampo, ang pag-alagad. Mabitanang na ako'y triple A, na amo gining gi-magnify sa akong grupo dito sa Liloan, kanang COVID-G, ang amo gyong advokasya, praktiso nato ang triple A. Ampo, alagad, antos. Rambula, alagad, antos, ampo. Antos, anad yun mo anang swertris, no? Kanang iusab-usab ba ang kanang koan ba? Rambol-rambol ang numero. May kay mo. Nana, congratulations. Mora gid na.
Ako sad naningkamot sa kuana. Ampo, alagad, antos. Unsaon man pag-ampo, matod pa ni Kristo, isurrender gyud ang imong kabubuton ngadto sa Amahan. Munang your will be done on earth as it is in heaven. Mao nay saktong ampo. Dili kay magsigig ingos, Ginoo in taon, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo ang akong tuhod, ayuha in taon. Ginoo ang akong kanser, ayuha in taon. Ginoo usba in taon ning batasan sa akong bana kay nagantos nako. Ginoo ni suyop na sa akong anak kay nidaghan na sa rumdrogas, ayuha in taon. Ginoo nga di na ni musiga iyang mata. Ginoo, pulos lang kita pangayo para sa tong kaugalingon. Di na mo'y ampo oy. Unsa man na siya? Pangayo. Ang ampo, surrender. Lord, ania ako aron mutuman sa imong kabubuton. Hilingya imong tupad ing nagampo karon o nangayo. Pinsa dinhi ang nagampo ta sa ngamot kanang wa gyud mangayo. Nawa, di ba? Napuo ra ka buok. Mao na, sige lag pangayo. Muna iniging na to, pamalit mong slot. Ngayo ang ganito, papalito na noon ta. Palit mo, tag 100 na. Nakuha, bagay din kwarta na to. Kuhaan pag yun. Mao na, mahimo kitang daw, basta sige tag pangayo. Pero magsige kag ampo, Lord, unsay akong buhaton karon, maingon din Ginoo, ipalit og slot ang imong kwarta. Di na ka magsige hunahuna diya, palit dayon. Muna hitabo ni Abraham diri sa atong unang pagbasa, pag-ingos Ginoo biya sa imong nasod kay tagaan ti ka og nindot nga kinabuhi, mo transfigure ka didto, mo daghan imong kaliwat, wa magsigig analyze si Abraham ni biya dayon sa iyang nasod. And the rest is history. Muna, makasinati rata aning mahimayaong kinabuhi basta magsigi tag-ampo. Alagad, unsa man ang alagad, kana bang magsigi ra jud kag hatag sa imong serbisyo, di ka mangayo og bayad. Ako sige ra jud kog misa. Kamu na isumpay. Sige ra jud hatag, ako magsige ra jud kog misa. Hinaot unta kamo magsige ra jud maghuog kolekta, sige lang gyud maghug. Di ko mangayo ana, inyo sad nang responsibilidad sa pag-alagad. Ang akong pag-alagad magmisa ko, ang inyo sa pag-alagad unsa man? Muhog sa kolekta, mo palit pagyog slot. Nya napagitaroy hangyo ay donate mo dinhi or panghatag mo og tanom nga nindot. Kay atong i-decorate kay aning kwarisma wa tay dekorasyon nga buwak pulos tanom kaluoy Ginoon anay nang hatag pipila duha na ko kaadlaw nag-announce pun-ani nako karon ang mo donate malangit pero ang inyong i-donate kanang galuspad ang naong maimpierno maimpierno sad mo ha unya ang magpahuwam lang sa tanom niyang nindot purgatorio. Nyag mausap imong unahuna, diha na lang na pader, langit. Di ba? Naroon na. Bitaw, ato nang higugmaon inyong tanom. Donate dire kay from time to time mo gamit kita ana. Kaluoy Ginoo kita tanom dire nga nindot ihad mo nang nagmiantini lang usata. Pero karon ni arang-arang kay gahapon o biagi other day nanay ni hatod og mga tanom. Alagad gyapon na. Sige lang jug alagad. Ayaw pangayog. Baos. Ikatulo, antos. Mao na gid nay pinaka-best. Matod pa ni Kristo, pasana ang imong cross. Unsa ba ang pag-antos mga igsoon? Ang pag-antos nagpasabot nga sa imong kasakit ayaw gyud kasuko. Dawata lang ng imong kasakit, ayaw kasuko. Nya ayaw sad paningkamot nga imo nang likayan o imo nang usbon. Go through it
without single complaint. Muna akong prinsipyo nga akong himo sa akong kinabuhi. Go through the pain without complaint. Usba ko ninyo be? Kusga ba ina? Go through the pain without complaint. Sige, atong binisayon. Antos lang, ayaw reklamo. Ayaw reklamo. Gi ko no, lingi ako na imong tupad. Ingna, wa ka mo reklamo sa imong naong. Oy, mga reklamador kayo, kuluran ding buhok, badlisan ding kilay, papution, pintal-pintalan ding naong. Naong palang di na mo antos. Sa iya palang kaugalingong naong, di na mo antos. Pasana na, kay maunay imong cross. Tanawa, magsigig pamintal sa imong naong, maglisod kag smile. Muhugot man ang imong dinhiani. Hoy, kasuway ko na. Nagmisa ko ba? Og TV mas, ang madre, muingon yun, pader, kinahanglan ginang butangan og, sa tawag na, foundation imong naong. Maputoy akong pagprimerong misa anhas TV. Ingon dayon karon, sugot naman lang kong na ako sa TV, bisag way panghilamos. Ingon dayon siya nako, unsa mo na tir? Sa ari sa diri, kay di atay tig make up diri. Nako ay lang na make up, sa foundation lang pa dir. Ana na, sus gamisa ko dito, mura na maghugot naman kay akong bial. Nagibutangan pag yung papuwa-puwa ako dito. Kalisod ba di aning obraha eh? Pagsunod imbitar sa Madrid, di na ko pabutang. Di na ko pabutang. Ay, musinaw na imong naong, bahala na. Kamoy antos og tanaw sa kong naong. Ako man inyong pantuson ani hinoon. Oy, hugot kayo na din ni ani. Samot na ng inyong mga baga kayo inyong ipamuta. Away inyong mga naong. Joke, peace. Mao na, ang taong kusog kay moampo, kusog kayong mualagad, kusog kayong muanto sa Diyos nun nga paagi, or sentro sa Dios, sentro si Kristo, samas mga santos, anaagid nila ang kalinaw, kalipay o kabalaan sa kinabuhi. Naaga ni kaning kalinaw, kalipay o kabalaan, wala ka nang hahanapin pa. Di lang ko moingon nga sakto kayo ning pagkakuan, ako lang i-describe. Di, kamo si akong pangutanon, kinsa kaharon sa atong mga grupos politicians, Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group, ang nakahimo gyud aning antos, ampo, alagad, og antos. Ay magtubag, pamalandong. Nya kung kinsa nang atong nakita nga naaani, mo'y atong suportahan. Sugod karon ato na ng analyson 2028 ang national election nato. Iampo nato nga madayon ang eleksyon. Nga kaning mga Duterte nga karon naa, kaning mga Marcos nga naa, iyang grupo, kaning mga Pinklawan nga naa, nga buhi ini silang tanan og makadagan gini panahon sa eleksyon 2028. Aron kita yung katag. Nya ato da yung tan-aon, kinsa nila ang kamaog yung moampo, moalagad og moantos kay maunay makapatransfigure ni ining gusbat nato na karon nga nasod. Gusbat kay ang flood kusog na kaayo, wa nay control. Gusbat kay ang PhilHealth, wa nay budget, pulos na lang sakit, wa nay tambal. Gusbat kay ang ato mga infrastructures, wa nagyud mo progress. Niungot, gusbat kay ang atong educational system o ang atong mga classrooms, wa nagyoy nangahimo, shortage lang gyapon kuno og 160,000 kapin ka classrooms throughout the Philippines. Gusbat tungod kay ang mga sweldo wa nagyoy ayo. Gusbat tungod kay ang atong palitonon purti ng mahala. Nga to ro naman tay feeding kada Sabado. Uy mo, pang-donate mo eh.
Kada Sabado na natay feeding ang atong service committee dinhi sa atong PPC mao'y nagpasiog dana ug wa mo kay bao kada gina Sabado muhatag ratag lugaw gamayng pinutos nya katekisis gamay nya pakaos mga bata lain-laing lugar atong tuyok-tuyokon kada na Sabado nya modunit mo murag 5,000 to 6,000 ang budget minimum. Pero inyong himuong 10,000, mas maayo. O himuong yung 15,000, maapil ng pare, anak. Muna nga. Uy, nireklamo, Father, atong increasean. Nga naman, ang 2,000 kapin nga sakos unas bugas, karon 3,000 na kapin. Kinsa may makapatransfigure na ini. Ang kadtong mga leaders nga kamaong moampo, moalagad nga way pagpangayog bayad, di mangayog mga malita. Sikat kayrong malita. Ilingay mong tupad ina napiksan kas malita. Oh. Ilang pahilomon. Ang unang nisultig malita si Saldico, adi si Gutisa. Human, isulti si Saldico. Ilang gipahilom. Isulti karon 80 na gyud ka. Mga nag-alsas malita, 18 na kabuk. Ilan ang pahilomon. Musunod na sa dana ang 36 kabuok. Nga naman, dili nimo pwedeng mapahilom ang kamatuoran. Ana. Sige kagbutangan na imong naong. Mangunot hinuon nagmaayo. O mas stress pagyud ka, labi nagkuwang nakas budget. Mahadlok na kang moatubag tao, kay tan-aw nimo bati na kagnaong, kay ang imong tinuod nga naong imo manggitabunan, nagmaskaramang ka. Mausad na ang batasan. Kinsa man ron sa mga grupo, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group, ang nag-anam nagkabati ang ilang image sa atong katilingban. Secret. Oh. Nya kay nahimo naman ning international showdown dito sa ICC nang gawasad karon ang daghan kaayong kamatuoran nga gitan-aw na gyud sa international court, gitan-aw na sa international stage sa lain-laing nasod sa kalibutan ug nisamot kakita ang ilang kangilad. Oh. Karon unsa may katapusang timaan nga makapatransfigure tas atong kaugalingon nga monindot atong kinabuhi kung imong ninduton ang imong katilingban. Kinsa may nakapanindot sa Pilipinas nga nakahatag og kanindot ba? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Ay, lagi mong tubag. Secret. Aokos galang ina. Secret. Ano na? Kinsay nakapanindot sa sweldo sa mga government employees. Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay nakapataas sa atong kaning gitason sa lisensya nga nahimo ng 5 years to 10 years. Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay nakapadaghan sa itong mga karsada o mga bridges nga hundreds of kilometers ang ipangtukod. Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay nakapaus-us sa atong drugas nga daghan kaayo ang nisurrender nga nagpapriso, ang uban nagparehab, nangausab ang mga naong. Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret. Kinsay nakapasiminto dinhis mga daan, dinhis Liluan, Compostela o uban pang lugar nga niabot ngadto sa mga sitio, mga barangay na siminto na. Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay kinadak-ag gipalit og slot, manindog ta.